Usa ka medical school may kondinar sa pagpangayo og bayad sa usa ka vaccination center aron mabakunahan ang usa sa mga medical student sa pribadong tunghaan. Ani ang report. Sa social media post sa medical school gisaysay nini ang gihimo sa nagpailang staff sa usa ka vaccination center. Lakip sa gipost ang screenshot sa text message tali sa medical student ug sa nagpailang staff sa vaccination center. Wa hinuon nganli sa post kung asa dapit nga vaccination center. Subay nini gihangyo ni Konsehal Dave Tumulak ang Criminal Investigation and Detection Group aron masusi ang pasangil. Gusto masayran ni Tumulak kung asa kini nahitabo. Mibahad si Acting Mayor Michael Rama nga mataktak ang kawani sa City Hall kung mahitabo man nga tinuod ang pasangil. Iyang awhag sa tagduma sa medical school nga mukooperar sa investigasyon sa kapulisan. This early morning, they conducted the investigation. So, ang police na niini so that they can verify if it is true or not. Kung kinsa manggali, tagay tasangahan, kung nagtrabaho sa City Hall, right away, tatak. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.